241 ka mga marginalized workers sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental ang nakadawat og tabang pinagi sa Department of Labor and Employment DOL Provincial Field Office ilalom sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers kung tupad. Gipadayag ni DOL Misamis Occidental Provincial Field Office Chief Iba Acosta nga ang nasangpit nga mga beneficiaries dala bigit sa 10 ka adlaw nga community disinfection o sanitation project nga adunay sweldo nga 3,650 pesos ang matag usa. Tingin sa kinatibukan moabot sa 879,600 pesos ang kinatibukan nga kantidad. Ilang gisiguro nga mga public places ilang barangay sama sa merkado o mga parke mahinluan aron malikayan ang pagkatag sa virus ilabi na nining panahon sa pandemya. Gidugang ni Acosta nga ang tupad dili mao ang permanenteng solusyon apan nakatabang kini sa kadaghanan ilabi na niadtong mga nawad-an og trabaho. Ang tupad usa ka kabahin sa DOL Integrated Livelihood and Emergency Employment Program nga nagtabang niadtong nawad-an og trabaho sa paghatag kanila og temporaryo nga panginabuhian. Neptali Batolino, Province of Misamis Occidental, Newsline Philippines. Stay safe.